karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Mahal sa mong mata. Mahal ang gasolina o bugas katuhuan pa. Paspasan akong paglakaw. Jo! Pahalap Jo! ka diha. Di ko paapas ni mo. Jo! Jo! Muli ko diha. Di na siya makakita na ako. Mahal! Oh, Yan naman ka. Ayaw ko pag-ingunahan na, mahal. Na-worry ba ako? warihan ang naong ni mo. Oh, ha? Ay, sorry ha. CEO ra ba di ay ka? Pasensya. Naunsa lagi di ka? Unsa di akong sa? Bright man ka, di ba? Una-una ako no. Pwedeng imo na lang konsultihan? Wagi ko yung idea. Aw, dili di tinuod nga bright ka? Oh, Okay. Askang no? Sus. Buti mo ipasabot. Tulog ka adlaw na nga. Wa ka nila tinggi. mo lagi, bro. Haska no? Sus. Nga akong kalagutan kay di gud sila musulti unsay akong sa. Nagkasinabot gud sila si Lola. Ay. Ambot sa nimo nga ano nga wa ka kay bahaw eh. Kaklaro sa imong sa. Ah, ha? Ikaw? Kahibaw ka unsay akong sa? Ang imong reaksyon sa gisulti ni Lula nimo ug ang mga pangutana ni Jo, mo to imong sa. Ha? Oh. Ako kasabot. Tinuod gid ang gisulti ni Jo. Di ka tinuod ga bright. Klaruhin na nangud ko, bro. Kay nilabad na gining akong utok. Katong imong gisulti nga imposible nga makagusto si Gisa nako bisan kon ako pang panguyaban, mo to imong sa. Imong dakong sa, imong dakong sa. Oh, Wag yapon ka kaji. nganong Sa imong pagsulti sa ingon, ang dating adto, kuan, labi na nga to ni Jo, kuan, kining, di ka makadawat sa posibilidad nga makagusto sa lain si Jisa. ha? Ha? Hagok? Di maguto mo akong ipasabot? Pero mauto'y dating sa naminaw ni mo. Bisan tingalig na ako ato, mausanay akong pagsabot. Oh, Oh, sa'yo, oh. Huh, mura bag. Bisag, wa ka tuod makagusto ni Jisa. Usbon ako. Bisan tuod ug wa ka makagusto ni Jisa, pero nakagusto ka sa fact nga dako siya o gusto nimo. Mura ba ka nang imo nang gi-claim ba ang iyang feelings diya nimo bisan wa pa nimo ka nang gi-reciprocate? ah, di man good, bro. Well. You can say that to me. You may convince me to believe, but how about ni Jo? Maka-convince ka niya? Mo ba? Good luck na lang. Pamin ako, Lola. Heh, Asa si Jo, Lola? ayaw ko pangutan Lola, tabangi ko po sabot ni Jo. Nasayo pro man siya sa iyang pagtuo. Nasayop man siya siyang pagtuuwa, ayaw ko paapilag pasabot niya. Pag solo. Ah, Heh, aso. Mahal? Uy, nagunsa mo ka? Sa may tanaw ni mo. Nag-drawing? Ah. Jo, ayaw taong ko inani. Kung nakasa ko, sorry na. Sakit na kayo tao ng akong dugan. Ang imong dughan? O ang imong garbo? Oh, ha? Tibaw ka? Karon lang yun mo tinaw na ako ang tanan.
Wa kay pagbati. Oh. Ang tinuod, imo lang gihimong kalingawan ang pagbati ng mga babae. Jo, pagsultihan ha. Ngano, mahadlo ka maminaw sa tinuod? Di na tinuod. Ug ayaw dodahi nga kung pagbati ni mo. Wa kay pagbati nako sama nga wa kay pagbati ni Jessa. Nalingaw ra ka namo. Maunay tinuod sa tanang tinuod. Jo. Jo. Nahibaw ka ba? Unsa nakasakit ang imong gipanulti karon? Mas sakit ang madiscover nga imo ra kong giduaan. Wa mo ta kaduha eh. Nganong maingon ka ba na? Imo ra kong giduaan. Ako ug si Jessa parehas ra sa imong pananaw. No! No, di na tinuod. Mahal ta ka. Mahal ta kayo ka. Buhi ko. Oh, Jo! Jo! Kinsa to? Ay, si Jo, ate! Ha? Oy, nilakaw siyang wa magpahibaw? Ay, nakahilak magani ka to, ate! Ha? Oy! Nganong naabot man sa ingon ini. Matiyo! Oh. Matiyo! La, Nga naman tos, Jo? Nga! Oh, Lola. may naunsa man di ay mo! Nag-away yun mo! Naghilak man ko no tos, Jo! Unya ikaw sab naghilak sang ka! Di dako girening inyong away! Lola, gara-gara raman tong ako. Nganong naabot mo sa ingon ini? Nganong nagduda naman siya na ako? Ginhoo ko! Gara-gara raman sa tong akong pagkasuko. Abi na ko gara-gara sa tong kang Jo. Uy, iyan ay giseryoso. Bati na kayo ang iyong pagtanaw na ko, Lola. Bati na kayo. Basti lang pagsulti mong tarong, ay! May ako siyang tawgan. Akong pabalikon din eh. Wala ko mahibaon si buhaton, Lola. Uy! Wala ito siya magdag cellphone! Wa di ko makadag cellphone da. Pero, mas maayos sa daran dili ko nila makontak. Maayo gani kinadaran ako kung pitaka. Dili ra ko magkutman. Ug makapagasolina ra sa kusmotor kon mahutdan ko. Jo, nahibaw ka ba unsa nakasakit ang imong gipanuwati karon? Drama. Maayo gid mo jag drama ang mga laki. Sa ragyapon ni akong tanan. Nibawan mo man ang takong daan nga. Ingon anak gid ang mga lalaki. Nagpadara gihapon ko. Mirisin ako. What? Gilayasan ka ni Jo? Oh, bro. Di ka niyong tako mutong nga karon, pero murag mabuang magkukon at tura sa kusbay. Buang ako. Nagdako gid mo? Huwag ko kay ba kung ganong nahitabo ni. Kung ganong nisangpot sa ingon ini. Huwag ko kay ba sa buhaton. Wah. Oh, nya. Di sa di mo makontak. Wala siya magdag phone, bro. Haslang, eh. Nya. Kinsay lang kaistoryahan. Dobby? Si Dobby. Maminaw ko. Kanan ko ba? Di na nyo ipablatil. Ingon si Lola. Palabyo lang una namo ko no. O pila ka adlaw. Basin ng luod ra to siya. Pero Ay, mura naman kong mabuang, bro. Si gakalay. si ba Jo yung ka tama ang mo? ilang gipasabot. Sige na. Kuan, kanang mutabang ko pangita ni Jo. Si Sige, bro. si Jo gyud. Salamat, Nag-away ka sila. Kalma lang ka. Nilayas ang impakta. Ayaw palabi. Mubalik na to. Nang luod na to. This is my Ay, kabalat, biggest katabangan opportunity. Kutob sa Akong kumahin. sigurohon nga dili na makabalik pa si Jo. Pwede mo pante. Or kung makabalik man, wa na siya'y Mateo nga balikan. Nalingaw
makalingaw ba mo o naglagot o gikilik, maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!